dili pwedeng mukuyog ta sa kumbira sa Ginoo nga dili ta andam. Pareha karon ba nagmisa? Mumisa, mutambong sa misa pero di mga lawat. Lingiyay mo to pading na mukalawat karon. Sige. Daghan kayong wa mo lingi. Mga buangon mo. Bitaw. Mo bitan na din doon na tayo asheret. Yang atong asheret or ashers, magsige na sila og sulti kung asa mo palingkoron. Nanawa, di ba naagi daghang musupak? Kinsa kanang musupak, pasabot ana, di na sila andam nga mukuyog sa Ginoo. Bitaw. Kanang mga masinupakon, asa ka palingkoron, nya atos gawas, asa mo paparkingon, nasa nga to mga pimag diha, nya musupak yun mo, di ka andam. Pariha kas mga tao nga unang dinapit, nga nagsigig balibad, kay doon na sila'y kaugalingong priorities, doon na sila'y first choice, o niya ang Ginoo, second choice. Gilingi ako no, imong to padalusan. Ang di mo lingi, automatic hanga, dili kuyog sa Ginoo. Ing na, ang Ginoo ba'y imong first choice? Ay, na. Kanang nilingi, congratulations. Ang Ginoo mo inyong first choice. Ang uban, kaana lang yung liog ay hinaotonta nga di na mo makalingi, igumasmis. Kinahanglan tang kamautang mulingi-lingi. Kaya ang gusto sa Ginoo, love your neighbor as yourself. Unsaon nimo pag-love sila, di jud ka mo tan-aw nila, magsige ra kag tutok des imong gustong tutukan. Stiff-necked people, matud pa sa Ginoo, you cannot enter into my rest. This is a stiff-necked people. Kana bitang mag-stiff-neck ka, unsa may tabo, magsige ra kag ana. Di na jud ka mulingi. Nya mo na gigamit sa Ginoo nga term, stiff-necked people. They cannot enter into my rest. Na siya. Kung makasuod na ta sa Ginoo mga igsoon sa iyang kumbira, unsa may mahitabo, iyatang bantayan. Siya na'y mag-protect nato dito sud sa iyang kumbira. Mao na nga nakaingon ta diri sa atong tubag sa Salmo, magbalantay kanako ang Ginoo. Ganahan kay taani, daghan kay ganahan ani gyud nga pulong. The Lord is my shepherd, there is nothing I shall want. Ganahan kay taana, nagoy daghang magsigig kanta-kanta ana. Pero ganahan ba kang bantayan sa Ginoo? Ganahan kang bantayan sa Ginoo? Kamong mga asawa, kinsay gusto ninyo nga magbantay ninyo, ang Ginoo o ang inyong bana? Kusga. Unya ron kung ang inyong bana di na mo uli, kay tuan na sa silingan, mag-uol mo dili. Ayaw mo kagoon. Ang nisinggit sa dili, ang wa na sa mga bana. Kanabang ang inyong bana di na mo uli, pasabot, maingon ra jud ka nga, Ginoo bitay nagbantay nako, wa man ko makinahanglang bantayan sa akong bana. Ana. Kamo sang mga bana, kinsa man sa inyong gusto nga magbantay ninyo o mag-atiman ninyo, ang Ginoo o ang inyong asawa? Tubag mga bana, tubag sa sila. O niya ron kung ang inyong asawa, gidaanan ni pare, masuko mo, dili. O ayaw, nagkasuko. Total, ang Ginoo may maghatag ni mo katagbawan. Wala na'y magmakulang pa kanimo. Kung masuko gani kang ang imong asawa, gidaan ni pare, sa to pa, kuwang pa di ay. Kuwang. Nagkinahanglan pa di kag asawa. Nagkinahanglan pa di kag bana. Kuwang di ay. Yang anong kuwang man? Kay dili Ginoo ang nagbantay nimo. Dili Ginoo. Kung dili, tao. Ang imong pangandoy, tawhanon. Ang imong first choice, kalibutanon. Kwarta,
Sa may sunod, kalipay, kahamugaway, dungog, gahom, nga nias kalibutan. Nya wa gani na kay kaning akong gisgutan ihatag man ni sa tao, mawa gani na masuko dayon ta. Mao na kun ang imong bana di na mo uli nya ang iyang sweldo tuan na sa kabit, masuko na ka kay wa naman kay kwarta, wa naman kay pagkaon. Nya uwaw man sad kay kanganong nangabit imong bana sa ato pabati na kagnaong, bati na kagbatasan, insulting kay na nimo, wa na kay honor, wa na kay power as wife. Mao na kay laog man kaana, nagkinahanglan man kaana to satisfy yourself, masuko na ka. Pero kung ang Ginoo mo imong yung tinuod nga magbalantay, mo imong first choice, matod pa ni San Pablo diri sa ikaduhang pagbasa, mga igsoon na sinati ko ang pagpuyo diha sa kawadon ug kahamugaway, nakakaton na ako ni ining paagiha sa pagkinabuhi, bisan diin ug bisan kanusa, busog ako kun gigutom, hamugaway kun nagkalisod-lisod, may kalig-on ako sa pagsagubang sa tanan tungod sa gahom nga gihatag kanako ni Kristo. The power of Christ in me makes me satisfied in everything and in everywhere and everyone wherever I am. In English na ko, no? Ang gahom ni Kristo maoy naghatag nako og tinuod nga katagbawan bisan unsa pay akong kahimtang og sitwasyon o mga kasinatian. Tanginduta day og gahom na gis Ginoo, no? Matod pagani diri sa unang pagbasa, niining bukira, kaning bukid sa Ginoo, baka nang iyang kingdom, himuon sa Ginoo nga labing gamhanan alang sa tanang katawhan ang usa ka kumbira sa mga lamiang pagkaon ug lamiang maayong bino, ug langkato niya ang panganod sa kagul-anan nga nagpandong sa kanasuran. No more pain, no more hunger, no more troubles and chaos. Pagkanindot di ay kon ang Ginoo na magpuyo nato. Okay, lingay mo tupad. Ina ang Ginoo ba'y nagpuyo diha ni mo ron? Papay na. Nakaron, unsa may itong buhaton? Aron ta makapapuyo sa Ginoo, magpuyo sa Ginoo, tubaga ang iyang invitasyon, here and now. Ayaw na pag-unya-unya, ayaw na pangayo og ayaw na paghimo og mga rason. Tubaga gid siya here and now. Kay matod pa sa atong ebanghelyo, andam na ang tanan, ready na, pangari na mo. Ningon, moadto pa ko sa kong uma, moadto pa ko sa kong business, moadto pa ko, napako diri, daghang excuse, di ka pwede. Here and now. Kung moingon ang Ginoo, kanang imong kwarta, ipalit nagslot, here and now. Palit dayon. Naman dias gawas ko, di gawas niyo, nadihay naninda og holy pads. Napamtingalitay imig karon. Salamat day kayo kay malampuson kayo ang atong selebrasyon sa atong segunda patron. Tungod to sa inyong gipamalit nga Mother Mary's Enriching Graces or MMEG. Pero short pa ta, nga naman, wala pa mahalin ang tanan. Naapay 2,300 slots nga wa pa mahalin. Kay 20,000 man to atong gibaligya. O niya, 17,700 slots pa man. Ingon ko gahapon rato siya kutob, i-extend ako karong adlaw kay niingon ang Ginoo, imbitaha sila nga mamalit bagyod og MMEG. Nga ingos Mama Mary, ako ba mong gitagaag nindot nga kanang sitwasyon, malampuson og malipayon kay mong ga-celebrate, hutda sa nigpalit. Mo na, here and now. Igawas ron ninyo diha, palit dayon. Nga ikaw sad nga online parishioner, pagkadungog nimo karon nga napaday kuwang, palit dayon. Here and now.
di ba? Ang kanang makunyaon niya, wa na sila'y kalipay, wa na sila'y ka-kontento. You cannot experience kanang giingon nga wala kanang hahanapin pa. Magsige ra jud kag hanap-hanap, hangtod mo hanap na lang ang imong pananaw. Wa jud kay mahanap. Oh, na daghang ing nagpangita karon galisod na kog lakaw, nangita lang gyapon good health. Ang tuhod hapit na mga luhod di nakapiog, ngita lang gyapon makalakaw tarong. Kana dinhing magsungkod, pader bendisyon ni ko pader nga maayo taning sakit sa kong tuhod nako pastila. Pila na edad ni mo manang ingon din siya, 87 nako pader nako ayaw nagpangandoy anang tuhod. Tangtangono na imong tuhod. Nangita lang gyapon ba? Dili wa ka experience anang gitawag og wala ka nang hahanapin pa. Sige lang gyapon pangita. Naay na nga minyo, asawa, nangita lang gyapon bana, padir, iampo in taon ang akong bana padir nga mohunong naning iyang pagkapalahubog yun padir nako. Ayaw na pangitag laing bana, mauna na ang imong bana palahubog. Ano mangita pa man kas dili palahubog? Kinsa pa may mo manguyab nimo karon? Nanago kay bana, mangita pa juga ng dili palahubog. Padir ang akong asawa, padir perting yaw-yawana, iampo taon padir nga mausab na ning iyang batasan. Kung pila na mo katuig minyo, 33 katuig ako, ay ayaw na pangita. Mauna na ang imong asawa. Ayaw na pangitag laing asawa. Wa na siya musugot nimo, manguyab ka ng mga dili yaw-yawan. Mga na. Nga naman, di man ka Diyos nun. Ngita pa man kaglain. Pari sad mangita paglaing assignment kanatang dako-dakong kolekta. Ayaw na kanina mauna ni ron here and now.